Hello guys, good morning. Welcome to my channel. For today's vlog guys, nagluto ta og munggos para pamahaw. Nag-live ko di ari guys. Nag-vlog pud ko sa akong isa ka cellphone kay para na ako i-upload pud sa tuang YouTube channel guys. Kay kinahanglan ang gid pud ta nga mag-vlog. So ani guys, ning kamot ta ani guys. Ana vlog pud ta diri samtang nagluto tag munggos, diha po na vlog po na diha. Ako mga vlog guys, dili naman na siya kuan, dili na siya taas. So guys, niara ang atong bulad. Ang atong giprito og ang atong munggos guys, diara. Okay, kainit. Atong lamas. Guys, naning kamot ang inyong manang guys. Nag-live po din tawon ko. Ay, nag-vlog po ko guys. Ato na ning kung ano na ato ang bulad. Kay para maluto dayon ang yahan pitas. Kapitas. Guys. So hapit na naluto ang ato ang bulad. Pagkauman na ato na ning isunod ang lamas. Kani ra gyapong kuan sa bulad ang atong gamiton kaning oil kay para mo sulot gid ang kalami niya guys. So ano, yummy. Ganyan. Yummy ang ating ulam ngayong umaga. Ganyan. Yummy. Yummy guys. Ang ating ulam guys. Hello everyone. Pa-like ta sa ato ang live. Kung pwede pa-share, kung pwede mahangyo pa-subscribe. So thank you so much everyone. Hello guys. Hapit na maluto ang ato ang bulad guys. Ano din siya nga isda kaha, no? Dami siyang isda ay. Dilogon eh. Dilogon din siya nga isda, guys. Kaning naa diri atong giluto ron. Ana, guys. Kinahanglan gid ita og doble og cellphone guys no kay para dili bitaw makuan ang ato ang kahago guys kinahanglan ato tay pang live na tay pang vlog unya kay magamit ra man ako ning cellphone usa guys kung naa akong bana kay yaman ang cellphone usa kong gigamit akong cellphone kay isa ra man naay usa ka buok kaning gamay pero guba naman gunay mo ha. Hello, good morning Rabi. Good morning, Rabi. Good morning, Rabi. Palihog kong palike sa to ang live. Dili ko Fuentes, Acapulco ko sa dalaga pa. Karon minyo na Fernan. Good morning, Rabi. Thank you so much for watching my live. Palike ta sa to ang live, guys. Hello everyone. Good morning po diya sa kong vlog. O, so naluto na ang ato ang bulad. So ato na ning ipuli ang ato ang kalami ani guys. Oy. Nam naman agay kainit. Dara guys. Lami kayo tong bulad guys. Kani ra gyapon akong lutuan sa munggos para mosulok ang kalami sa bulad. Diba? Dili bitaw mi kagiron guys, dili man mi allergy, okay ra. Mukaon ra mi ani kay di man mi allergy. Na atong lutuon medyo ang ahos kay para lami siya guys atong kanang kung ano nato siya guys ba kanang pagud-paguron nato ana pagud-paguron dayon pertig yung pagkamahala sa gasol ma'am tag 1,700 mo bayan nang nagluto na lang ko sa uling kay para gamay dali para dugay mahurot among gasol kay lisod kaayo tag mahutdan tag gasol. Kani kay munggos man ni lat-an man ni kumong giluto na ko sa uling. Kay para makabudget sa tong gasol. Tag 1,700 diri sa pagadian ang gasol ma'am. Kating mahala. Wa kuya pig impas at ani. Hello, shout out naman hid. Shout out naman hid. Idol
shout out. Thank you so much sa inyong pag-like. Ana gid ma'am, back to basic kita ani, mag-budget ta kita ani. Labaw na atong bugas karong sunod bulan mo 2,000 daw na. Wa na gid ta ani gyud. Hoy, buol kaayo. Daghan kay napiktuhan sa nahitabo karon. Ang sweldo aming taas pero ang mga palitunon perting pagkataasa unsaon man nato na. Ang ato ang sweldo budget na daan. Kulang pa man gani, ma-short pa nya karon. Ning mahal pa gyud ang mga palitunon. So unsaon na lang man na. O ato na gilo na katong munggos. Unsaon na lang man na nato. Muna giingon magampo na lang taani nga. Kuan, mabak to normal lang ato ang kuan ani sa mga palitunon nato kay grabe ka mahal. Unya ra na ko naibutang ang bulad guys pag mukuan na ni. Kay ibalin gyapon ako ni sa kaldero kay para maluto siya maayo sa kaldero ba. Shout out to you naman, Hid. Hello, shout out to you naman, Hid. Shout out. Kami nag-order mi usa ka tanker nga gas. Ah, grabe dagana. Panghatag diha naman, Hid. Kaya mong gasol diri gamay na lang kani. Hello, good morning, Alpir. Thank you for watching, Alpir.